What 5,000? Opo. Lagi sir? Wala ka nag-order ani. Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kay hirap abutin. Dahil sa inyo, napunta ako sa aking nais marating. Nais ko kayong pasalamatan kahit man lamang sa isang Kung ito si Sir Apolinario, sir? Bunila? Ano ulit? Nagato may sa gi-order nga ligid. Gi-order ni mo? Masa lew? Motor man na sa motor? Order nyo? Naka-order, sir? Namo ko diha, ipa-deliver karon sa mua? Di ka pa may digos. Motor ang portik. Kapag mga ligid. Amo ni motor mo? I-order mo na karon god. Gagato sa kadlaw lang. Ako na itaon. Sa mga kadako. O tama kay 5,000 man na yung gi-order. Balik ko to 5,000. What 5,000? Opo. Lagi sir? Asa na ko na itaon? Wala ka nag-order ani. Tingnan na ganito kita na itaon. Oh, matay dili kay mo pangalan gi gamit ra. Dili mo jud pa-deliver sa mga address gyud. Yung balay. Nya, wala ka order ni? Asa ko? Motor nga. Baga-baga pagpagay na no? Ako na kaya na. Ako ganin nga dito. Bakulay na ako tangan o ganin. Kaya surubin. Ako kanang mo sana. Ano sa buslot? Kanang punok siya ba? Di na siya Nagibutan sa sulod. Ay, Namo ko diri. Nadia sa sulod sa kinan imong gi pa-deliver karon. Okay, kapangalan na rin pita? Apolinario Bonilla. Bonilla sir. Diri gyud naka-address tapanan ning PM. Gasoline station. Ini na to i-check sir. Tanaw sa na to. Ya, ikalay ko sir, tanaw sir. Ya, likod sir, dire. Abri lang. Surprise! Happy birthday! Si Julian eh. Joke na to sir ha. Nay 5,000. Jerry and Rosalie. Ay, ako working ni sauna. Lingkod sa sir. Working ni mo diri? Working na ako sauna ba? Dato na nilo. Mo di ay. Balos yun. Tahanan ni sa Maganga. Tahan sa kanamo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kanta zero. Happy blow the candle sir. Happy birthday! Diyan lang sa sir. Sina siya yung message sir. Lingkod lang sir. Taas may niya mensahe. Tawag na ko ha. Anak siya sir. To Kuya Boy. Mapasalamaton kog dako ninyong duha ni ate. Nga giisip ko ninyong mga tinuod nga anak. Gihatag ninyo ang akong gikinahanglan. Salamat kuya kay sa una tagaan yun ko nimo og baon. Dili pareha ni ate nga wala gyud ko'y baon. Magbaktas daladagan taon di mali. Salamat kuya ug ate nga isa mo nga parte sa ako ang kalampusan. Kung unsa man ang akong naabot karon, isip pagpasalamat sa imong kaayo
Maura ni ako ang nahuna-hunaan kay uso man lagi kini karon. Ang pasurpresa. Manghinaot mi ni Jerry nga malipay ka sa amo ang gamay na pahalipay. Happy birthday kuya. Have a good health and enjoy your day. Love, Jerry and Rosie. Salamat. Kaya na lang. Ano na sa my birthday wish ni mo? Doon lang, pero kadawin sa sir. Nihilak na yung mga pusa. Magpurong-purong naman. Nawa ko diyang mama. Singapore po. Ang mga rin nasa imo. More na isa di ay. Oo. Ngala ko nga. Tanang ligid ron. Message mo kay Ma'am Roselyn o kay Sir Jerry. Salamat ka na. Hinumdum pa sa sila sa tigulang ako. Dili mo na siya nag-college. Dili na kahuman sa mua. Taga-kuhan mo na ba? Taga-exis naman na siya. Nagpuyo na sa exis sa kuhan. Matanaw. Pobre tao na kayo sa una karuda. Tao na sa bagang successful na sila. Sige ha. Dahil dito'y ibig ko kayong ituring